Maayo adlaw mga kapobre, karon kay mag-harvest tag tilapia nga dili ato. Kanang tuyo ka. Hala, hala wow. Kan hagong man ang dagko. Adi sir tama to fish pan mga kapobre mo hapit-hapit sa tadres kadalanan labi nagidres bagsakan kadagang kay manggang hilaw. Perteng lipaya. Hala bisag bawal kay na disminuria. Hala sige bira. Ug wala damha nga naari ite mga gwapang supporters diri dapita. Mga kapobre diri ni proceed mi sa unahan kay lami man gyud kaining maligo ta nga naay kamuti. Apila na to na diha og uyap kay na matay mangga og sa dihang. Palagutan sa. Ala na gisirada ka kuya. Classmate. Ingon ani kasipat among circle of friends mga kapobre. Gusto nga maglagot ko pirmi o karon na nami sa dalan padulong dito sa fish pan. Tan-awan ninyo ni asin dalana mga kapobre kay mo palit mo og isda dire para makadumdum po mo ani dire aron dili na mo magsipahaso na na yung order nga isa ra kilo nya gusto ipa-door to door delivery. Para sa mga gusto mamaligya og isda mga kapobre or mo kumpra og dinaghanay na ara dire sa Pilocoban. Mulavi ra agi on pabor ang mahayag pod ani. Ay dako atoy. Ay! Kinasas pa ako. Perting dagkuha og perting priskuha og perting limpyuha kay flowing ang tubig diri mga kapobre. Naana ang tag-iya mga kapobre. Tora. Hi! Kuha na yung dala oy. Alag man. No. Ingon ana mi kalipay og kabibo mga kapobre basta mag-abot mi. Gihubuan din ako nagsinina mga kapobre aron makalaya na ta kay kining laya mga kapobre. Sa una mao gini pinaka number 1 akong dadon, ikaduha pingwit kanang sa suba sa among bukid sa una ug wala mi sud-an padulong mis kasubaan. Look. Mutabok ta sa pikas mga kapobre kay 150 kilos ang order karong adlaw. Hala! Labaw pas GT pre. Ha? Labaw pas GT. Ay, grabe nagkuha. Alay gagmay. Nagkuha ko kayo. Laps. Ayun na. Dong, ako dong. Dong ay ana man na dong ari. Ayo pagbuot ako man tiknet. Ayo pagbuot ba. Bahala ka di ay nag-ani oh, diri ba ana padaan. Katakam. Ilang, ito 50 taon po. Lo. Oh, dagko kayo. Turay nang. Oh, kuha dito. Oh, dako kayo. Tara, dire kuha, dire. Tara, dire. Ano haman? Isara ka bok imong kuha. Dako kay tagtiyan. Kuha ra kung para kuha, wa mo ilabo. Wa. Ansa. Yapang na yun. Adi kulang na to ba? Nagkuha na ka daw. Tanan.
Putik sa daol. Ayaw, te. Daghan kay salamat sa pagtan-aw, kapobre. Bye-bye.